Gikumpirma ni Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei nga mukabat sa libu-libong katao ang namatay sa mga aktibidad sa protesta sa Iran. Gihulagway sa Supreme Leader ang kamatayon usa ka inhuman savage manner. Kaya naman nga nagsugod ang dugoon nga demonstrasyon sa pagprotesta ni atong Disyembre 28 tungod sa mga suliran sa ekonomiya sa Iran o ang pagpanawagan nga tapuson ang leader o liderato ni Khamenei. Sumala pa sa US-based Iranian Human Rights Activist News Agency, dili mo baba sa 3,090 ka mga tao ang namatay sa halapad nga liyok protesta samtang ang uban mga aktivista nagtala og mas taas pa nga ihap. Ibasol sab ni Khamenei ang Estados Unidos sa mga kagubot nga nahitabo og gitawag si Trump nga kriminal nga nagtumong matud pa nga kuhaon ang nasod Iran. Express Balita. Express Balita.